Mga higala, nakakaton naman kita kung saan pag buhat og tilad, balik ta dinhi sa Mandawi, gikan sa Barili. Kay sa Paknaan gihapon, dunay karaan ng industriya dinhi pagbuhat og mga feather duster or mga fashion accessory nga ang gamiton, balhibos manok nga koloran. Atong ikaynabi karon mga kaigsunan, si Ma'am Carmelita Ramil ang tag-iya sa usa sa magbuhat na ini. Kuan man mi diri gud mga nagsuon ang nagbuhat ani. Sa inyo pa ning lolo sa lolo? Oh, sa among amahan. So wapay gubat nagtrabaho na inyong mga kaliwatan ni. Kamo na lang nabilin mga Kami na lang igsuon. sang anak. Sa una daghan ni sa Paknaan. Aw kami ra gid man nagsuon. So magpadayon pa gid ni sa next generation. Oh, Asa man mong manok? sa mga buwangan. Palito ninyo. Oh, paliton. Pila ang kilo? Tag 100 ang kilo. Dagan kay mo mapatay anang manok ba sa usa ka kilo. Pila? Ulong tingali or napo ba. Unya inyong hugasan. Dili sila ray mo kuha. Ani kamatay sa manok no kanang magbuwang man. Ilang kwaon daan ang balibo. Ang katong kinahanglan nga balibo ba gagamit So di gid namo. magkadugo, di O, magkamulingit. Dili sad mabasa. So ko ang mga Texas da ini nga mga feathers. Kanang ibuwang gud kanang mga Tanang parte no, ikog diri sa di pa ihawon. oh sa dili pa ilang basun. Basun man na nila kay ilaham ng kuan na tanan og Pila man ka kilo sa kabuan imong mapalit. sa usa ka buwan makuha ko mga 30 ka kilo. Kana di na matina ang brown. Dili kana natural gina siya. Asa man ang tinaanan ani manang? Naya yung mga balde diha. Tugon una tinaon. Unsa may gamitog tuhog? Dagong. Dagom unya hilo. Oh, hilo. Dayon ihumol siya kolor. Mm. Unsa may gamiton nga tina? Special man ang atina. So kung maulanan ka ani di na mawa. Di labhan. Labhan. Ikaw maglaba, mo din isuday ni sa mga color. So gikan tuhog ibutang siya diha ilabhan. Mo ni siya. Nya pag humana na diha ano sa kadlaw. Di 30 minutes ra, 20. Nya ni ka kuan pa. Amo ni gipaugan na ni. Asa man palito ni uway? Kanang naninda pog mga ratan. Pilay palit nimo sa usa ka taas nga ratan nga butanganan. Kuan na siya tag 6 pesos ang usa. Ang usa ka taas nga kani. Unya unsa may gamiton ani iglura siya. Magtrabaho gid ani kana bitong ilan ang sideline kay ug pananglitan kanira gilaman minus ra biasad kay income ning Kay pila may mahuman sa isa ka adlaw. usay mo nay mo nang uman og napo ka buok unom ka buok So 200. sa pagpatrabaho na mo ani tag 3 ang kada strand kani ani Ana usad pakita ko na tag isa. Aw kini abdi pa ni kompleto di mo na siya para by sulubot. strand depende nila og unsa kagitas unang ilahang kagamitan among Pagbalik hatag ako ni gadto 20. babalik ingon ani 20. by strand. Green, yellow, orange, pink. Nay blue. Depende, sir. Og pananglitan nay mo-order nga color nga feed kanang nay handle among tagaan. Kasagaran ang order kana mang natural. Di ba ang uban taas? Oh, naasad. Kaning inani tagpila man eh. Tag 50 among balig. Kani 25. ngano mas barato man. Minus naman ni siya kilo. Kini mas mahal. Karang ibaligya gid sa kuan merkado nga gikan gina dire. Og sa imo mga igsuon sad nga nagtrabaho. Suon. Wa may lain na mo tari gawas sa Paknaan. Sambaran di ay. Oh, kadang di Para mo balik. sila. Koto berada are.
din na drink nga. Kuan, ginit, sa butang mo. Ano na itlogan sa manok. Hungaw ang itlog ba? Nilugtog siradog ng itlog bang kuan. Pila ka itlog ang ma-produce ano? Manok nga 8 na. Sobras po. Namay mo itlog 14 gani. Kani di ay manong, di ni para pa itlog kay kwaon para mo piso. Para papiso. Basta ibutang mo na nga nang inaktan ba. Bisag pila pa katuig ni.